everyone! Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Kinalamay numdum ko sa nahitabo. Ang uwan. Ang uwan. May uwan. May nahitabo sa uwan. Ma'am, tuloy na. Pagsulog ining jacket doon. Pasagdi ko ng liling. May mahinumduman ko sa uwan. May nahitabo sa uwan. Ha? Ma'am, intanlos pad na kay ka, ma'am. Basig maunsa ka pa. Kinalamay numdum ko sa nahitabo sa uwan. Ma'am, ay, ginervyos naman kung nagtanaw ni mo. Oy, ganiha, raman taon ka din his uwan. Ay, lalagig kabalakan ako ng kibati ko. May nahitabo sa panahon sa uwan. Naagyod. Ha? Huso! Ma'am, duri na asa na masab ka, ma'am. Oy, ginoo ko ning bayhan na midagan siya sa kakahuyan. Ma'am, aguroy. Loloy! Tabang diri, Loy! Pangitaon ta si Ma'am Dorina, Loy, pagdali! Ay, naon sa mga kain na ay, ha? Naon sa mga kanon? Si Ma'am Taba Dorina. makay ka, ha? Si Ma'am Dorina, muraog na buang, Loy. Hoy, nga ko ta nakasuot naman kang murag na buang. Nagpasinguan siya kay dunay nahitabo sa uwan. Ar mo ba? Ay, unsa? Ay, nayabang na to na siya. Hain ma siya. Ay, sa paingon sa kakahuyan. Basa na kay to. Ay, unsa? Ay, dali, atong abason. May nahitabo sa uwan. Doon na kinahitabo sa uwan. Kinalamay numdum ko sa nahitabo sa uwan. Usa may nahitabo sa uwan. Ay, mamuli ka! Usa may nahitabo sa uwan. Usa man! Ay, galing sa ato na imong samay sa oh! Ma'am, magpayong, ma'am. Dili, may nahitabo panahon sa ting-uwan. Ay, unsa man lagay nahitabo, ma'am, oy. Mao ka na ang gusto na ko mahinumduman kung unsa ang nahitabo sa panahon sa uwan. Ay, kakusog ba sa uwan? Eman, nag-usap ka din sa balkonahe sa luyo sa bahay. Nagtuto ka manggod anang sapa nga na ba? Walang. Ang baha. Dako o gikatabang sa kong kinabuhi ni ka. Eman, may mabag ako na lang ang muna-una. Kaya ikaw man nagbitaw ang akong gihuna-una karon. O ka na samanta mamalik sa syudad, hang? Ugma. Mamalig na to sa syudad. Kaya may importante kong meeting sa lain na tong kasosyo sa negosyo. Okay. Pangandam, nagkinahanglan ko nimo nining higayuna para sa recruitment. Nahibaw na ka ng negosyo, ha? Mauna ang gusto na kong trabahoin sukad pa sa una. Imo na kining higayon nga mangu ka sa mong business. Thank you, honey. Salamat sa pagsalig. Mwah. Ibalik sa akong panumduman ang panahon sa uwan. Ma'am Dorina, gusto na, ma'am. Pag na kayo ka, ma'am. Oh, ay mamasilong na tayo. Dili lagi. Kinala mabalik sa akong panumduman ang nahitabo sa uwan. Ma'am, gano'n na lang nga may pasilong kay panahon sa uwan, ma'am. May nahitabo. May nahitabo sa panahon sa uwan. Dili ko ninyo mapatay. Ma'am Dorina! Loy, lihok, Loy, pagdali, alsaha si Ma'am Dorina. Dadun ta siya sa bahay.
Dali. Diri lang na siya ibutang sa iyang kamaloy. Pagdali. Pero, basta magkayo siya. Bahala na lang. Tama. Sagdi na lang. Ako rabita mo limpyo, ana. Unya, sige na, pagdali. Dito ka pagkuhag ini tubig. Unya, ibutang splanggan na ha. Unya, labakara. Oo. Ma'am Dorina. Ma'am. Ay, salamat. Salamat in tao na ulian ka, ma'am. Niya ka na sa imong kwarto, ma'am. Kinahanglang makailis ka og agasapot. Bugnaw ka kaayo sa kabasa. Wasa na itabo. Nagpasinguan man taon ka, ma'am. Unya, nagsigi kag singgit-singgit. Unya, nakuyapan ka. May nahitabo sa wan. Kana, mo nagisigihan ni mong balik-balik, ma'am. Pero, ma'am, unya na nahuna-huna, ma'am, be. Pag-ilis una, basa kay ka. Nang Lingling! Noy Loloy! Ay, sir! Ito na siya sa kwarto ni Ma'am Dorina. Sir! Ano si Lingling si Ma'am? Unsay natabo din Loloy? Ay, si Dorina mong gusa. Si Ma'am Dorina ba? Ay, kalit lang nabuang sa kakusog sa uwan, sir. O nga, nagsingit-singgit nga. May nahitabo ko sa uwan. Gusto siyang mahinom doon sa nahitabo sa uwan. O nga, kalit lang siyang masinggit o nakuyapan. Mga amo siyang itadisod. Mot, sir. Sweetheart! Sweetheart, kumusta na pamati niyo sa mo? Ma'am, nanas, Dok. Joseph, may pauli ka? Ako masyang gitawgan, ma'am. Nagpanik naman ko sa imong gibuhat ganina. Sorry. Nang Lingling, ang dami na lang pagkaon. Ako nang bahala ni Dorina din Sige, Dok. Sweetheart, unsa naman sa ni imong gibuhat? Nganong nagpasinguan maga? May nahitabo sa uwan. Unsang nahitabo sa uwan? May nakita ko. Unsang imong nakita? Ako nga nagdagan. Unsa? Ngit-ngit. Pero nakita ko. May nagukod na ako o gipusil ko. Unsa? O dito ra kutob ang ako nakita. Nga naman kini, Joseph. Kalimti ang imong nakita sa imong una-una, sweetheart. Unsa? O ganong ako makinikalimtan? Di ba? Mao man ni ang posible nga nahitabo na ko sa una. Posible nga bunga lang ni sa mga salida sa sining nga imong nakita. Unsa? Busa ayaw dayon tuhui. Ang unsa man ang imong makita sa imong una-una, sweetheart. Okay? Pero kibati ko nga. Ayaw sab tuhui ang tanan nimo kibati, okay? Confused ka pa. Og naa ka pa sa stage of recovery. Ang mga putol-putol nga memorya makahasol na nimo, sweetheart. Busa, kalimtiyo na kini, okay? Og pahuyo na. Mag-ilison ako. Og manihapan na ta. Pero kibati na ako nga. Nga may nahitabo sa panahon sa pagpunok sa uwan. Hello, Mrs. Grace. Okay. Salamat nga mitubag ka sa akong pagtawag. Kano sa kagusto nga magkita ta? Okay. Sige. Karong gabi Sa samang dapit? Sige. Bye. Siya nang imong kondakain?
Pagandam, may meeting tao ba ni Mrs. Grace karong gabi? Mao na kini ang sinugdanan. Big time ka na, Nika. Thank you, Emine. Relax. May pagutan na lang ko. Uy, sabag ka na, Huwag ka ba mahadlok sa sudlan mong negosyo? Wa. Good. Ma'am, murag ganiha raman yun kang nagduwaan imong cellphone, ma'am. Wa pa na magsakit imong mata. Selfie ta, nang liling. Ay, sige, pero mamulbos usa ko, ma'am. Ayaw na, gwapa naman ka. Hala, Sige, posing na di sa kong luyo. sige, okay. Okay? Dorina, sweetheart, Dosa? kuno nga ng selfie ninyo. Papasa na. Joseph! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!